Pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Central Visayas tungod sa backlog. Samtang Interagency Task Force na alarma sa pagsaka o nagsaka ng kaso din sa Central Visayas. Si Femari Dumabok sa report. Tuyong umibisita sa Sugbo si Secretary Carlito Galvez Jr., Chief Implementor sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, kunay ATF. O sa niini aron pagsusi sa hinungdan nganong padayong nagsaka ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa tunga-tunga Kabisayan. Sa iyang pakigtigom sa mga opisyal sa Sugbo na sayra ni Galvez nga ang nadugang nga mga kaso nakuha gikan pa sa swab test sa Mayo pa. Ato sa virtual press conference gahapon sa hapon, ilang gitugan nga nasabutan ang pagpatuman sa nagkalanlaing estratehiya sama sa dinali ang swab testing aron dili magdugay sa mga tambalanan kun naayo na. Abagan usab sa kagamhanan ng mga pribadong tambalanan alang sila magkinahanglan aron makahimo dayon sa dinaliang testing, pag-isolate sa mga nagpositibo, pagpatambal kanila o ang pagpahigayon sa contact tracing. We will make a protocol na magkakaroon ng tinatawag na certification that he is already COVID-free. Huwag nating magkaroon tayo ng discrimination. We have noticed an increasing number of symptomatic cases that we need to really address. It also corresponded with an increase in the number of admissions in our hospitals. We still have a lot of beds available. It's really more of the COVID beds that are being filled up. Subay niini gipaybaw sa DOH-7 nga way mabalibara ng mga ospital kay magamit naman ang quarantine facility sa Dakbayan sa Sugbo diya sa may North Reclamation Area nga maka-accommodate og 160 ka mga pasyente ug ang Bayanihan Field Center sa IEC nga dunay 130 ka bed capacity. Dala ni Galvez og Secretary Vince Dizon ang ubang mga gamit sa laboratory sama sa 10,000 ka mga testing kits. Samtang tukion sa kauluhan ang unsa may data nga nakuha sa IATF sa Central Visayas. Ug base niini, si Presidente Rodrigo Duterte na ang mopahibaw sa quarantine status sa rehiyon ilabi na sa Sugbo sa Hunyo 15. Pinapunta ko rin dito ni Secretary Anyo at saka ni Secretary Duque para ma-evaluate para at least hindi po tayo magkamali ng recommendation. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.